sila makaigsoonan, no? Nanago sila to protect themselves. Pero, bisan pa nanago sila lang nga, nakpan gihapon sila. Gipang bitag-bitag sila. So, nga nung isimba? Nga nung ipatay papalagad sa Ginoo? Okay. Bisag asa sila paingon ma, saknan yun sila, no? Ilan na sila tian. Then, sa diha nasaknan sila, okay, muna sa way of imprisonment nila, no? Gawin sila na i-jail. Hintan sila na kaigsuunan, no? Tanan nga masaknan, persecuted, no? Gilutos, no? Kay nakaplagan, no? Nagpanayos pa pangalagad sa Ginoo, gidaog-daog, gidaog-daog, ang kalutusun, daog-daog mo po ka, no? Anong patayin na po ka, upan, ilan sang kagyod na kaigsuunan, tumod sa ilang pagtuo din sa Ginoo, no? Ba, makaigsuunan, padayon ng gihapon sila makaigsuunan. Okay, o ikaw, surrender pa ka, no? Dayon mga kaigsuunan. So inaari ang ilang hitabo, no? 64 after Jesus burned. Okay, isunog sila nga buhi. O, kaya ni mo? Nga, mapasok yung kagandila, ganit mo, agay-agay na ganit ka. And they were fed to the lions. Ibalog ka sa mga lion, no? Grabe po ng kaunong taglayon. Uy, sakit sa isang natalan, no? Pero inana, so immediate death na siya. Kanag itong hinahinay ang kunis-kunis sa lion din soon. Nangalaga, di ka Ginoo, ha? Sige, pag-uos ang lion! Ano yung soon? So inana, sila sa una may soonan. Bisan pag inana, ang ilang nahanap sinatian mga pag-soonan. Walay ay ikyas nila. Gusto sila maikyas, no? Pero tungod kay Arthur man sila sa rule, anay nga evil na emperor mga isoon. Hallelujah. Isag-isaon. But they can't. Dilikid nila makaya sa ilang own power. They pray to God, no? They believe in God, but still they experience. So nakahadlok sila, nakabalisa sila, no? Sa situation na ilang ila ang nadamatan ng kaigsuunan. Oh, dagas Ginoo imong anak, no? Usimba dili imong babag mga kaigsuon. Praise God. While others love, sa dihang inana sila, the persecute sila, gikatawaan na sila sa palibot daw sama sa amusement. Lagi kaon sila glayon, mamuna marisi, anak, but they never fail to worship God. Amen! Wala ko sila rin muna makaisunan sa pagsimba sa Ginoo. Even if inana ang ilang sitwasyon. Try to look at the baby. Hallelujah. Makaya baka ni sa ilahan, no? Makita na ang iyang anak, no? Tumod sa iyang pagtuo sa Ginoo. Walay ikyas yun. This skin ang mga bata ang makaisunan. Tanawa ang iyang anak. Iyanggi, try to escape para dilid pakaon sa lions. Pero, unsay nahitabo? Gikunis-kunis, giuna pa ang ulo. Na during that time, naay nagtanaw nila ng mga Roman mga people. Gakatawa. Gakatawa. Pero ang ginulingon, vengeance is mine, I will repay. No, stop, Lloyd. Ang Ginoo nag-ingon ang pagpanimalos ako. Praise God, no? Unsa may reason ni mo magsuon? Karon, unsa may reason ni mo nga muunong ka sa pangalagad sa Ginoo? Tungod lang ba kay napakyas ka? Di na dahil ka ginahan? Tungod lang ba kay naakay pagkinahan lang na pinansyal? Pero tinggaw nga yung isuon. Tungod lang ba kay na tungod lang ba kay tungod kay na nagkuhan ka sa imong trabaho? Try to look at the early Christian before, no? Which impact sa una pa, sa Bible times pa, daghan kay sa tanan, no? So, muna na yung experience sa mga Kristohanon. Gisunog, giakyon sila, nanago sila, gipang persecute sila, gipang luto sila, gipang taong-taong sila, no? Dayon, bisang buhi, dagkutan ka din ha, mga isayunan, ingyon ka, usabang ka, ang Ginoo, o, kuan, anak,
Kaya ba nimo? Gibalok sila sa mga layan bisan ang ilang anak, bisan gipangkuan sila makaisa ng gitatawan sila makaisuunan. But they never fail to worship God. Amen. Wala kang sala ni untang, no biskan pa maliwala ang anak. Nagsimba sila, nag-ampo sila bisan pag naay mga lions, naay mga nakitapo sila, pero wala na nayunog ang pagtuo sa pagpangalagad sa Ginoo. Ano man, tungod kay nailhami na o ilang nabati unsa ka maayo ang Ginoo sa una pa nga generations. Amen ba? No, salamat sa Ginoo. Inana kay gihuma ang Ginoo sa ila. Okay. Kay dirita sa slides loy. Hallelujah. So nowadays, what is your journey towards your spirituality? So, kung imo i-compare karon, ikaw kumurate ka sa imong self makaigsuunan. Asa naman ka? In ato ba ka intense imong pagsalig pagsimba sa Ginoo? Kung i-try imo rate imo self sa 1 to 10, asa ka din na ang imong level of kanang pagpangalagad sa Ginoo? Dili ko kabalo, ikaw raw ang Dios ng kabalo ni anak makaigsuunan, no? Okay. Dili sa sige pa na eh. Okay. Sige pa. Okay, kini siya. Sige lang. Kini, stop. Kini siya nga kung ano makaisunan, science, salamat sa Ginoo, sa revelation sa Ginoo. Kini nga science, makaisunan po sa inyong man, Lord. Kini nga science mo niya. Your activation in comprehending the Word of God will manifest throughout your lifelong journey sa pagpangalagad sa Ginoo. So, giyon sa nimo pagsabot ang pulong sa Ginoo makaigsuunan. O giyon sa nimo ni siya pag-apply sa imo ang matag-adlaw nga pagkinabuhi. Dira mo reflect kung sa ka nga klase nga Kristohanon. Amen ba? Amen ba? Amen. Pero naman mo nimo to. Amen. Kung dapat ka nakasabot sa pulong sa Ginoo, makita sa ato kinabuhi ang application sa pulong sa Ginoo. Praise God. Okay. Dire sa Deuteronomy 11:18 makaisuonan sa giingon sa pulong sa Ginoo, busa ibutang ninyo kining ako mga pulong sa inyong kasing-kasing sa inyong kalab o ihigot ninyo sila inyong yatimaan sa inyong mga kamot o mahimo sila na mga timaan sa aktang sa tunga sa imong mga mata. Ano importante pa ninyo ni ang pulong sa Ginoo? Ano importante niya ang maapit ang mga fellowship, bisag mga online na, ano importante para sa pulong sa Ginoo? Ano importante mo na mamino sa mga worship songs? Kaya ano man? For us, na mahimot ang mawarn na kaisuunan, ipabutang yun ang pulong sa Diyos sa imong kasing-kasing. No? Dili na to pulo na ato kasing-kasing sa walay butang na dili maayo. No? Belief. Okay. But ibutang niya sa tibuok ni mong ka, fix this verse in all mind in your heart and mind standing as a symbol of, on your hand. So, muna siya ba, salamat sa Ginoo every time na imong itanong ang pulo sa Ginoo, ibutang mo sa kasing-kasing ang pulong sa Ginoo every time na asa ka paingon ng kaisunan na kay mga pagsulay sa kinabuhi, ma-remind ka unsay angan ni Mugwa. You are directly, accordingly, sa pulong sa Ginoo. Dili sa pulong sa tao, sa pulong sa Ginoo, mga kaisunan. Okay, dili sa Psalms 119 verse 11, unsay ginyon, I have hidden your word in my heart that I might not sin against you. So, ang pulong sa Ginoo iyang gitaguan, gitipigan niya sa kasing-kasing para kung naabay mga instances, mga temptation, mga trial nga mo distract sa imoa, dili ka mailan. Kaya nga naman, naamay pulong sa Ginoo nga mag-remind sa imoa sa pagbuhat o maayo. Okay. Ang pulong sa Ginoo, this is not only a memorization. Good. Kung nakamimura sa pulong sa Ginoo, wala na yung sayok. Maayo na siya makaisunan. Pero, ang pag-internalize sa pulong sa Ginoo, ang pagsabot ni inyo, yung sadihan ni pulong sa Ginoo, o tuhuan ni mo ni siya makaisunan. Tungod ka, if you memorize the whole Bible,
pero wala ka gali na transform ang imong kinabuhi gihapon na kay sugunan. Then you are not hiding his word sa imong kinabuhi. No? Kung naaan mo lang, pwede ka tanimulay sa gikan sa Genesis to Revelation, memorize din mo. Pero ang imong kinabuhi, wala gihapon ka na ina na kay sugunan. Nagpasabot na nga wala nimo tipigi, wala nimo taguy ang pulong sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kay nakasulod ang kaaway, imong itubutan ang kaaway na nakasulod sa imong kasing-kasing. No? Remember, kung atong verse, makaisulang atong good, atong talaga maayong ang butang i-kuana sa Ginoo, itas na sa Ginoo. Ang maayo sa iya, ang dili, maaso, ang maabo. So, ana, tala na tagibuhan na maayo sa itong silingan, sa itong barangay, sa itong community, sa itong asa ka ng trabaho. Pero kana na ang butang makaisulang itas na sa, i-reward na sa Ginoo. Ang maayo, i-grant, reward na sa Ginoo. O katong dili nga mga butang na dili siya ingon niya para sa Ginoo, mahimong to siyang abo. Praise God. Hallelujah. So inala mga isuunan. Remember, some people decide to go on a spiritual journey in order to post themselves profound question about their life. No, na yung sahay, dili kita magalitan sa suon, dili na perfecto. No, na yung mga moment siguro nga mapakyas ta. No, na atay mga moment siguro nga na wala ta na kain ana ito ka perfectly no dina sa kuan sa Ginoo pero naapay bakasyon sa pagpamalagad sa Ginoo pwede ba ka mo ana karon dasi keto mapagabi mo sa Ginoo na hinatidak yung kanina o natin kita na intense sa pagbasa sa pulong sa Ginoo then wala na po gika sunod si mana din yung sa Lord kay bisiko ka na kung ano lang po siguro sunod na po anak ba so walay bakasyon ba kay suunan no pagamit ka karon dayon sa sunod depende na sa imong ability dili inala kay suunan all the times no all the times no kay suunan ang pagsimba sa Ginoo ang pagmanalangad sa Ginoo wala na nagadepende sa imo alam ang pagbati kun dili sa kabuhaton sa pulong sa Dios no kung imo bang isunod ang pulong sa Ginoo okay sa John 14:15 yung sa Ginoo diri na kay suunan if you love me keep my commandments. Nahigugma ka sa Ginoo, then ang pulong sa Ginoo, no? Kung nahigugma ka mo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. So, application na dayon, nahigugma ka sa Ginoo, namanagat ka sa Ginoo, then follow the what the word of God says. No? Unsay, gisugo sa pulong sa Ginoo, imong tumanon mga kaisuunan. Okay. Spiritual maturity is neither instant nor automatic. So, sa moment na malagad na sa Ginoo, dili na siya inana ang magic ang tanan. No? Disimba ka, di-decide ka sa pagmalagad sa Ginoo. Kala ba dato, may dahil ka rin. So, dahil sa madahil ka na, maayon na mo praise and worship din ha? Hindi na siya inana na kadali ang makaisunan. No? Ang atong pagpangalagad sa Ginoo, muna kita o journey siya, lakbay siya. So, kailangan na siya daily experiences, no? Kasanayan, mga kasanayan, neither instant or automatic. It is a gradual progressive development that will take the rest of your life. Si Rick Warren ng story, ani, anong author sa Purpose-Driven Life. No? Daily is an instant. Nasama nga, maatong kagandang sa restaurant, urin ka ng Jollibee, yan. Pwede ka ron, huwag ka ng food panda, darito dayon, narin mo pagkaon. Ang pagpangalagad sa Ginoo, sama ni nga nagutan ka. Na kailangan ka, tapong tinanuan, magkagod ka, maghiwa ka, magkanang imo ang ikuan ang tuno. So, inana ang process mo kay sunaya ka makakaon o lamig. No? Dili siya inana ka instant. No, lutong bahay ni siya. No, it takes a long process, no? Mula siya work on it and take care of it and keep your light shine burning continuously. So, although maray mga proseso tayo, masakitan na sa proseso iton, usahay, dili basa-basa ay muna na sinatian, pero padayon ng gihapon sa pagpangalagad sa Ginoo. Pasang di ang imo ang imo ang light
no shine na kayo na magtubo permanently sa imo. Kaya in every verse you encounter, no tanan wala exempted ani. So biskin pag kinsa na kayo sa matag experience nimo, sa matag verse nga imo na kayo encounter, na trial sa kinabuhi sa matag adlaw. Importante lang na i-perform nimo ang imong best. Amen. Ipakita ang imong pinaka-best nila sa Ginoo. Biskin pa ang uban, wala ka-notice anak. No, miskin pa, miskin sa trabuhan nimo, nagtrabaho ka, bisag wala na, na-appreciate nila sa simbahan, na nakahibuhat, yung wala yun, yung nagsalamat kay Isoon. Wanita nimo, pero nagpadayon, ihapon ka mga Isoon. Nga naman, making your best makes your favorable in God. Kung imo na ibuhat nila sa Ginoo, then unsa ra sa Ginoo, tagaan ka pabor sa Ginoo. Pabor na permanente sa Ginoo. Amen. No, ang pabor sa Ginoo, wala na siya nagmatter kung naabay nakakita nimo nga appreciate nimo. Basta directly ka sa Ginoo, makaisa mo na siya importante, no? Okay. There is a Psalm 32 verse 8. I will instruct you and teach you in the way you should go. I will counsel you with my loving eye on you. So, ano man yung importante kayo ang pulong sa Ginoo makaisuon. Ulan kay muna siya yung mutundo nato. Noon sa angay natong buhaton. Yo, asa ta pa ingon. Kay sa kalibutan, miskin din yung makaisuonan na ay daghan kay mga klaseng dalan. No? Pero kung imong ipiyong ragyan makaisuonan, o niya, dili ka mubasi lang yun sa pulong sa ama, damagid ka. Kaya api na po, di ay, di ini mako, may ana man. But if you are always dito ka sa pulong sa Dios, permiti ka nagtuon sa pulong sa Ginoo, ang pulong sa Ginoo, mutudlok ni nimo. Unsay angay ni mo nga pagabuhaton, asa ka paingon, muna yung promise sa Ginoo. Dili yung kaniya pasagdan, dili kaniya kanang biyaan na kayong suunan, no? Okay. Sa next of the last slide na kayong suunan, do not put down your guards, your protection against the enemy. Nga nang permiti, bakbakon mo yun ang pulong sa Ginoo sa tua. No, nga nang ginaan yun, nga nang naaman yun ang pulong sa Ginoo. Nga alam yun na during sa sermon, kahimok patanan na agutan sa sulod sa balay sa Ginoo. Tungkol kay importante kayo ang pulong sa Ginoo. Kay naa kay kontra makaigsuunan na din basta-basta. Oh, do not put down your guards, your protection against the enemy, because the devil will always find ways to destroy your capacity. Nakabalo ang demonyo unsay kapasidad nimo. No? Unsa ka na sa Ginoo, ang Satan po nagsigig study, nag-surfing, no? Sa internet po, nag-surf, unsa din siya ng klase ng tao. Ana, Michael. Just put on end when it seems not right. Kung nabantayan niyo yung suod, dili na ganyan mga, oh, undangi yung suod, no? Undangi yung suod. Dili pwede nga magtanga-tanga ta, no? Relax-relax sa ang tanan. Ginaharap ko, ayaw na pupukuan. No, dili pwede yung suod. Nga mag-relax nila, nga, okay na yun ang tanan, no? Ano-ano, mapukuy daghang kwarta. No, anak ta, ay, daghang pukuy puno sa bangko. Wow, mga pagunggit ka on. Di lang sa kukuy, nabisi ko sa mga bulat doon sa uban. The devil will always find ways to destroy you. Tumon kay, asal ka itong basa kaya, darken, to darken the light that keep on shining. Atong himaya dito nga yun din Ginoo ganina sa Isaiah 60. Arise, shine, for the light has come and the glory of the Lord has risen upon you. Arise, shine. Atong mga nagbilaan mga isuon na ang kahayag sa Ginoo, nagsimulay siya sa himaya sa Ginoo. Gusto sa Satanas nga mo, upos ka. Kay sino kay ka sa iyong paningin? No? Sino kay ka sa paningin? So, sino ka pagkaanin niya? Uy, sagapal ka ayo. So wala siya nga, nangita siya pamaagi, no? Nangita pamaagi ang devil para i-destroy ang imong kapasidad sa pagpamalagad sa Ginoo. Okay. The devil is aiming to kill you in every way. Diyan siguro yung magtungkahon. No, so nangita siya mga pamaagi. Sa panahon, when it seems that everything
it seem right. Na yung mga moment nga, pura relaxin na kayo mong kuhaan nga, ah, kaya, okay, muna kong pakirang down road. Na, okay, rakyat sa natanan. No, pwede makaisuunan, makasulod. When you choose to go on to the other side, kaya kita mas i-prefer ni mo ang mulhatun sa oban kaysa pagsunod din ha sa kanang karubuton sa Ginoo. Diri ko sa Ginoo, diri lang ko. Ana, kaya nang mulayok pa ba? Ito to po to, ito po nga mulayok dira sa Ginoo na kaisuunan. Muna siya isa ka ba maagi sa demonyo na makasulod siya diha kanimo. When you are down and in deep need, nang naakasa mo po kinahanglan nga, uy, saan na gina ako ni? No, na mo offer ni mo nga, muni mo na, no, sige, kaniyo, na ay ko ano ni, 100,000, pero kailangan mo taya ka, ana, something. No? Inala, makisundan ang klase-klase, pero ang ipulong sa Diyos sa 1 Corinthians 16 verse 13, ang ingon nila sa 1 Corinthians 16:13. Pagbantay kamo, pagmalingon diha sa inyong pagtuo, pagmaisukon o pagmakusganon. Be on guard. Bantay ka hindi. Nabalay gwardya na magtitulog-tulog. No, makasulod ang kawatan. No, so magbantay ka perminti o pagmalingon. Kaya ano man, kaya kung palingon ka, masing mahayang ka dariso. No, gamay na kayo ng pagsulay, mahayang ka dariso na kayo sunan. Kaya stand firm in faith and be courageous. Pag maisugod and be strong. Pag mahusgan, strong. Na, muna ikipuan sa Ginoo, gusto niyo, pag kinanong Lord, salamat Lord yan na naaka. No, padayon lang niyo po sa imo ang Ginoo, magbarog, yakong po niya, kanin mo Diyos. Biskin pa, no, unsa pa'y naasa kalibutan. Okay. So, muna siya ibatayan na po nato sa mga young people. No? Labi na nga, usahay, hindi siya taglay na rin sa ako na dungog nga ka ng wali ba? No, simula na kasi nung kinilig, di na nakinig. Mag-tweet-tweet na tayo, nag-text-text na tayo, kilig-kilig to the max na tayo, niya di siya nakahuyon sa kabukon sa Ginoo. Wala na, ang kasing-kasing na tayo, mag-hanoyin sa namang to, sa mga talahinag yun, di na siya mauisukon. Ang tao ni hatag ni mong 20% na nagugma. Yan, niunit ni mo sa'yo 100%. Aw, hakpa, yun ka. No, hakpa, yun ka. So, untaan mo na siya makaisuunan. Self-control today, celebrate later. Kung mapugal na, no? Kung makaya ni mo makapugong makaisuunan, pugna, pugni ang pagbuhat sa dili maayon. Kaya nga naman, umaabot ang panahon na mag-celebrate ka sa imong ipili mo na task na giandam mo. Amen ba? Amen. Salamat sa Ginoo. Okay. Why the devil want to destroy you? Ngano mo yun niya? Perminti man yun sa Kristuhanon siya. No, magusto mo yun yung undang ng simba, magkalisod-lisod ka, nakaibanatingan. Ngano man? Tungkol kay lagi ang demonyo nakabalo siya sa imong capacity na makadestroy siya sa iyang kingdom. Nakinisi ko ay, bukong yun niya kung kinapuyan, bahim, ang ino niya yung silingan niya, sige, inong-inos kawas, ako ulit siyang sunayan po. Anak ba? Kaya nga naman, kay kabalo ang demonyo nga ang imong capacity mo pili sa iyang, mo guba sa iyang hingharian na kayong sunan. Bisan pa ginala ang imong nawong karon, no? Bisan pa ginala ang imong educational capacity. Pero barrier ka sa dira sa huna-huna sa demonyo. No? Sa ginala ang imong katayuan sa kakaron, barrier ka sa yaan. No? Bisan pa gagulan, simbagin ka. No? Bisan pa kanang grabe na kayo pagkinala, pero nisimbagin ka sa Domingo. Barrier ka niya may soon. Muna nag-una-una siya na i-destroy ang imo ang iyang itas ang imo ang pagpangalagad sa Ginoo. You are bigger barrier in His kingdom. No? Inana iyang na sinabi makaisa. Pero salamat sa Ginoo, di ba sa John 10:10, yun siya ni Ani ang kawatan, ang kaaway, ang demonyo. Para mo pagkawat, mupatay, mupaglaglag ni mo sa tao. Pero salamat sa pulong sa Ginoo nga wala ra niyang stop. May continue. Pero si Jesus Christ ni ani siya para tagaan tag
kinabuhis madagayaon. Amen ba? Amen. So, sa mga kaya sila sa pagkinabuhin sa unahan na kayong suunan. Padayon na nito sa pagpamalagad sa Ginoo. Kaya ang plano sa Ginoo na ay promise. Diba yun ang pulong na rin na, vengeance is mine. Ang pagpanimalos, diniin mo. Bisan na ginsakitan ka, gipasakitan ka ko ay naginakilak ka, nawala ka palo sa ilisong yan o ginala ko niya. Pero Lord, ako gyapon siyang gipasaylo. Ang Ginoo, ang iya ang panglihok mo ay magtikrol. No? Tungod kay ang pagpanimalos sa Dios. Amen ba? Amen. God knows, kabalo ang Ginoo makaisunan. No, the moment ka na nalakad na sa Ginoo, iya yung promise sa Jeremiah 29 verse 11. Nakalitan mo rin na? No? For I know the plans I have for you. Muna yung promise sa Ginoo. Plans to prosper you. Plans to bring you hope and good future. Muna siya promise sa Ginoo. Usa ka ni Lord, kung makating plano sa Ginoo, ano ba yung naanay mo nagiging kakaroon? Asa lang ang future? Ayaw mo ka ng unta makaiso dahil promise ta sa Ginoo. Akong gipangita ang Tagalog na version kay ginahan ko, no? Sapagkat batid kong lubos na ang mga plano ko para sa inyo, mga plano hindi ninyo ikasasama. So, ang plano sa Ginoo, makaiso ni mo, dili yun na mataot ka. Amen? Dili ka mataot. Kundi para sa inyo, ikapuputi for your own good. No? Ito'y mga plano magdudulot sa inyo na kinabukasang puno ng pag-asa. Amen. At wala pa ka ng Ginoo. Lord God, salamat Ginoo, Lord God, sa inyong mga promises. Sa mga hope, Ginoo, Lord God, nga. Full of hope na akong giangkon ihatag sa Ginoo. Tama nga sa lugar, itinguha pa ron, akong ipangandoy sa Ginoo, ihatag sa Ginoo, ikawan. Hallelujah. No, just keep on. Salig din sa Ginoo. Do not allow the devil to assassinate your spiritual journey. Ayaw yung tugupi ang demonyo iksuon nga mo assassinate. Unsa lang assassinate? Gupat-gupat man eh. No? Unsa lang assassinate? Murder an important person. Ikaw iksuon, gusto ka sa demonyo na go on. Immortal ba? Di ba kailan naman sila hijack? Di ba ang pagsalang sa hijack? Grabe kay isang tanan na study. And which in fact, mag-hire kila sila best na killer. No, inala-ala ang kanang gusto mo patay sa mga salida-salida. Murder an important person. You are important in the sight of God. No, na ay liras-liras lang ka, pero na ay nandito sa lukod ay, nga nagplano ninyo ngayon for grabe. Remember this one, the devil wants to assassinate your spiritual journey. In a surprise attack, kanandili ka kabalo, direct ka tirahan sa demonyo. So, na, bantay ito, permanente yung makaisuon. No, bantayan na ito, makaisuonan. Kaya nga naman, nagplano po ang tautan. Pero salamat sa Ginoo kay dili magmalampuson ang mga laraw sa tautan. Amen. Salamat sa Ginoo. Okay. How to defend yourself? Ikaw. Gusto ko manin mo mag-defend yung self? Di. Nga, makapaminaw na kagulong sa Ginoo. Bumiko raman. Bisang galing pagpaminaw sa kulong sa Ginoo. Usahay, sa muka siguro ka, no? Kailangan kay importante ni gibasa na dili maayo. Unsa ani yung pagdipin sa imong pagalingon? No, kailangan may gusto mo assassinate nimo. So you have to maintain your intimacy sa Ginoo. Unsa na intimacy? Pakigsuod sa Ginoo. Importante ang pakigsuod sa Ginoo. Dili na sa gina-check na ang simbahan ra as ut. Dili na siya dira ang ganang basihan. Sibit akong simbas, kung dili ay. Ang imong daily ni mga conversation sa Ginoo. Ang imong pakisuod sa Ginoo. Sa matang atlaw ba, namin sa makita ka lang ang mga taon, mga bukid, nakahatag ang pagdayag sa Ginoo. Ninduta ka sa bukid sa Ginoo at Ginoo, no? So, sa mga taon, nasalamat sa Ginoo. Kana, bitaw. Kana, kami sa ginaan ang simple kaya mga words
nga mugawas imong baba nga nakahatag imay sa Ginoo. Nagpasabot na siya nga aduna kay intimate, na kay subsob, na kay close nga suod din sa Ginoo. Ngano importante man kaya mag-intimacy ta sa Ginoo? Ngano sa Ginoo man dili sa tao? Ano man? Tuod kay muunay sa sekreto may suod, no? Lakas ka sa Ginoo. Amen. Amen. Praise God. So, doon ka sa Ginoo. Lakas ka sa Ginoo. Dili ka paborito. Lakas ka sa Ginoo. Unsa nang lakas? Sa kalimutan mo kay sunan, ala galit ka nga, ah, lakas kay kong minyur. Dari sa pag-add to nito sa iyong pisina, wala na yung mga batigan, mahalangin, kita ka. Ay, lakas minyur. Sunod. Sunod. Dari so. No, wala na kayong patumpik-tumpik pa. Dari so na. O kung lakas ka sa Ginoo mo kay sunan, dili ka malimtan. Amen! Praise God. Lama na yung lakas na malimtan. Di ba ka ng Pasko, itaw? Ka na yung Pasko? Dili na yung kasalista niya. Alam, ano siya, hindi siya malimtan. Naamot na yung mga friends niya. Hala, ay, amigo, hindi alam niya sa unan, no? Oh, praise God. So kung mag-intimacy sa Ginoo, priority ka sa iyong panalangin. Amen! Hallelujah! Salamat sa Ginoo. So, praise God. No, laibo sa pareng, nang Ginoo, uy, isa ba itong puso kayo nag-apo, nag-ilang apo? Sino mo yun to ni Dudes? Hatali! Hallelujah! Isa ba ito? Ilang-ilang, kung tayo si Ginoo, kakainin mo itong tingin? Hatali! Ay, Lord! No, lakas ka sa Ginoo, kaya naman, naaway relationship, na ilahat ka sa Diyos. Praise God, no? Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Na ay fervently pabor sa Ginoo. Praise God. Hallelujah. Sa kalimutan, kanalang ikaw nga ta, kasi malapyan ta, no? Ah, kanita, tukon mo nila, tagaan nga yun ta. Ani, ini, ani. Sige na maghatagan ko, wala man yun eh. Hallelujah. So, salamat sa Ginoo, kay lakas ka sa Ginoo. Amen. Okay. Kini si Mike B. Call, makaintuunan. Ayun niya, the any words over time to keep you in shame. No, gusto yun sa kalaway nga, maunawan ka, ang imong dumog, mga di maayo, no? He knows if he can keep us in shame, he can minimize your intimacy with God. Kaya nga naman, kung nag-woman nga mo, sugot mo, pinitrate ang sala ang makaisunan, muna rin kang maalok sa Ginoo, ulubyan ka. No, maayo kang Ginoo ni mo niya, hindi mo siyang ibalusan. Ano yun yung gagamay? Ay, naku. Ay, tara, si bata. Nasa ko karon. Ikaw na sa'yo magdalang mo. Ay, nasa ko karon. Hantong na nagkalayo. Sige, kagiswag. Ay, nasa ko. Malayo na kayo ka sa matanan. Yung ikalipay na sa demonyo mga isuunan. Para mawala ang inyo ang intimacy sa Ginoo. Ang kasuod mo sa Ginoo, mawala na. Mapasing na rin ka. Pero salamat sa Ginoo. Kay ang iyong ulo kanunay nag-remain ka na ako. No, mapakyas mo tayo soon. Pero salamat sa Ginoo, faithful and just yun siya. No, matinod-ano yun siya o justisya. No, nga, mapasay mo sa tua. Bisan pa sa ato mga kapakyasan. No, muna na, sa'yo yun siya makaisuunan. Kung mapakyas ka sa pagkakalangan sa Ginoo, dili ka na lang ang musimba, dili ka siya mako. Kung na ay mga pakinahanglan, na ay mga trials na kay suunan, the more ka mo suod sa Ginoo. The more ka mo closer sa Ginoo. Kung napakyas ka, the more ka mo closer sa Ginoo. No, ayaw palayo. No? Isa pa, dahil ipunang-putang ibo sa iyo, dago ko yung kamo suod sa Ginoo. Ibong iyo, under sa Ginoo ang tanan. Mas maayo pa iatay niyo sa Ginoo ang tanan kaysa sa imong tapay, sa imong amiga. Kundi li unahag ang Ginoo, no? Praise God. Dili sa Romans 8:15, unsay giingon sa Ginoo, dili for ye have not received the spirit of bondage against fear, but ye have received the spirit of adoption, whereby we cry Abba Father. Kay ang espiritu nga gihatag sa Dios kaninyo, dili magpolipo ninyo. Amen. Kaya dili ka permitting na, nani naman yun po, no? Kaya niya magiging po permitting. Ano na yun siguro ko? So, dili permitting ano ang makaisuunan, no? Okay. O kamo mahadlok. Ang mga respeto, mahimuhimon kaninyo nga mga anak sa Diyos, tungod ni ini, makasampit kita sa Diyos, pinagi sa tag-ingon, amahan, amahan ko. So, kung the more na ka-close sa Ginoo,
di ba karong papa nimo kung imo siyang mipayon na kay buhaton sa iya iya sa diyang mangayak ka sa pa dahi dili yung talaga ang tawag papa si papa di ba ikaw wala sa itin di ba si mo sila relasyon pwede siya kang anak sa papa niin pa pa ala yung ina no saka sa kati ana no na imo kayo so kung ginawan mo siya nga papa isuon nakaila ka sa imo papa no nakaila sa kinsa hindi to pa nagkinala, may kung ano, o narano, ana, makaiso na. Pa, makalangi ka niya. No, hindi ka maulang gusto yan sa imong gusto. Kaya naman, kaila ka sa kapasidad sa imong papa, inana po ang gusto sa Ginoo. Kakaila ba ta sa kapasidad sa Ginoo, na kaya niya i-blast ka na natong mga pag-inahanan? Amen. Salamat sa Ginoo. Sama ni Ubed. Ha, siya na. Mag-order ko sa shopping. Dulaan ra. Pina to? 1,000 kapin niya. Kung ano to siya haka ng Beyblade, 1,000 kapin. So, di na yung mag-gol. Anala yun ang yung si Papa, dagan yung nagkwarta. Iyanay ka naman sa kong siya yung daddy. Mas dagan yung kwarta si daddy, kailangan ngunit kwarta yung kumura. Di rin siya mahadlok mga mahalag na iya matong logi. Yung logi ba? Di siya mahadlok ng hugas. Totoo, kaya kapano siya? Naay kapasidad niya Papa, ang muhatag sa iyang kwarta. Inala ko ng Ginoo. Huwag niya pa ha? O sige, sige. Sige na, sige na. No man, nabatian na sa papa at imong pagkinahanglan. Kahit nag-isuod ka niya. Amen. Praise God. Okay. Kung sa pari mong buhaton na kay suunan, no? Okay. I-try mo niyo mo preach ang imo ang kaugalingon sa pulong sa Ginoo. No? Sa mani mo, ulaw ako. Mag-practice ko ba? At ako ito sa amin. Nasa amin. Ikaw! Ikaw ha? Anak, try sila ninyo. Kala ko ikaw na isa. No, kailain ko. Buwa ko siguro namin. Ikaw ha? Ano wala na na-try ka ito? No, i-preach imong self. No? Like, imong dasigon, imong kagalingon. Ikaw ba? Ano man lang kung kalapan-pan niya ko ka? Pantayin ko na. It's not just your neighbors. No? Wala na ka. Share kasi mo silingan. Naka-share ka ninyo. Naka-share ka sa gospel sa Ginoo. Naginahanglan ko ang imong kagalingon every single day, no? Sa pulong sa Ginoo. Na malikon ang imong kanak, malikon ka. No, di ingon sa ingon ni David, the moment nga si David nakasala ang kaisunan kang Bathsheba. No? No na natem siya ng kaisunan. Mo ni ingon ni David sa iyang kagalingon. Of course, nga siya pasaylo sa Ginoo, no? Dahil ka ang Ginoo, akong kanag. Ang tibuo kong pagkatao nagdayig sa balaan niyang hangan. No? Na yung moment na pagkapuyon ka pa, may ganaw tayo, kailangan mo ni Itra, may mga challenges sa kinabuhi. Pero ikaw na pula sa'yo, sige, dahil ka, uy, kalag, dahil ka ang Diyos, no? Dahil ka ang Diyos, tibuo ka na, dahil ka, no? Dahil ka, nagdayig sa balaan niyang hangan. Praise God. No, inaanak ba tao sa hay? Nakakaroon, Lord God, saan pa? Dahil likuna ko. Kung hindi niyo makaya isoon, paminagwali. Kung nagsasay ka na wakay gana ba? Why na ba nga? Na na ba kasing balay? Paminaw nito na kay sirpon. Hala, paminaw nito ka na ang one. Worship song. Hala, anong to niya? Makasunod kay isoon. No, kung ako, mag-travel ko, paminaw, dili yung ko, mga wali isoon. Paminaw yun ko, kung gano'n gusto yung ko ka ng makuhan akong self, makuhan ko sa pulong sa Ginoo. Kuhanin ni pastor, mga kandili, balik-balikon, no? Mga preaching sa ubang mga preachers na nagnanain ng mga kanang dinukan sa Ginoo. Pamino mo! Hindi siya na ako itong mga TikTok. No? Sige, kung TikTok, sa isayo ako ka na ito. Ay, ano, ganyan kasi, ganyan, taga-ato, higayon, mga itong self nga mabisi dito sa bulutun sa Ginoo. No, bisa pag-travel ka, no? Imo pa ni Makon Dios na nakaka-sacramente sa presensya sa Ginoo. Ang ikatulong nga mga pamaagi makaisunan is kanang makasaturate ang pulong sa Dios sa imong kinabuhi. Kanang saturate means kanang puspusan ba? Kanang bitang live jud kay satan lubos-lubusan na, no? Kanang dili na merry na yung nakuan lang ka, minaw-minaw lang ka, di ba guman, passing na, pagulit ulit, passing na po. Dili so pampuno, pampakapuno, permanente, no, sa pulong sa Ginoo.
No, permit me to say to your ability to overcome Satan is directly proportionate to your knowledge of the word of God, no? Ang imong pagpaano kay sunan abilidad na kay sunan para ma-destroy nimo Satanas nagdepende ni sa imong pagsabot sa pulong sa Ginoo. Equal, usa ra proportionate. 1:1, no? Pareha sa tanang maglungag ka o kanang kanon. Pila ka daghana ang kasa water mo puna ang rice mo puna siya equal sa water, so mo siya proportionate. So the more nga inala nimo kaila na ilhan ang Ginoo, imong ipangita ang Ginoo, nagsulog ka sa pulong sa Ginoo, then ang application pud ana ang kaisuanan the same. Amen. Trying to fight off Satan without knowing the word is like running into battle without a sword. No, kung gusto nimo kontrahon ang Satanas, unya, wala kay pulong sa Ginoo. Kung saan na, sama ra ka nga ni ato gubat nga walay espada. No, sorry, yung pagkataong. Anak ka sa Ginoo? Bulog dilip? Ako ba't lang? Anak na dahil ka. Anak ka sa Ginoo. Di ba si Jesus rin itimital siya sa Satanas? Sabi siya, pulong sa Ginoo. Ginoo na kayo ito ha? Gitrain siya, timital sa Ginoo. Ikaw pa ka ha? Kita pa ka nga tao ay soon. Naaba kay pulong sa Ginoo, imong kabato. Na, praise God, nakatay pulong sa Ginoo. No, kay nga naman, ang pulong sa Diyos, sama na siya sa espada. No, nga, duha ang sulab. Nga pagtusok, hait kay duha ka kasamad. No, hapdus. Pero makaisunan, makaayon niya sa inyong kanan, sa inyong soul. No, so, una nga, importante kita permit sa pulong sa Ginoo. Nga di kita permit mag-relax-relax na sa dalang panahon. Kaya nga naman, nagdepende ni siya, proportionate ni siya sa imong kahibalo sa Ginoo. No? Wala nga, usakay, wala yung problema, mata matingala ka rin ang uban. Hanap, nalagay siya pag kinahanglan po. Saan siya nag-guess na daw? No? Wala nga sila, wala ka sa nataro. Di ba na kinahanglan mo? Pero relax na kahit ka, kaya nga naman, naaman ang pulong sa Ginoo nga na promise ni mo makaisuon. Praise God. Okay, kung saan mo pag-claim na wala ka kamalo sa kamatuuran, di ba ang Bible na yun, the truth shall set you free. Kung kamalo ka sa kamatuuran sa pulong sa Ginoo, then you are new from the west noon. Sa kalibutan, ignorance of the law excuses no one. No, kung ignorante ka sa balaod sa kalibutan, no, kung tabok ka, kung wala kay kanan, agi sa Philistine, that's when you ka, ay wala akong kabalo. Kasi kabalo, wala akong kanin. Pwede so gihapot ka. No, wala excuses. So, dili ka excuses na kaisuunan. No? Kailangan magkabatuta, magkapulota, kailangan kapulong sa Ginoo, kaya ang kamatuuran, ang pulong sa Ginoo muna yung mga ito na ito kagawasan. Gawasan sa balatian, gawasan sa sala, gawasan sa tanan. Amen? Praise God. Ang balatian na kaisunan, kanang ayon na sa Ginoo, dili for or our own good, para ma-share na ito sa uban ang iusa, ang milagro ng ibuot sa Ginoo sa tuwa. Nagisan pa, gana ikaw, may tago ni Papa. Maraming milagro ng Ginoo. Kaya sila kay isa, mga testimony pa nila, dagana na nga, wala na, wala na, pero ano man, para mamatala ang pulong sa Ginoo sa uban. No, makita nga, inana na ay ka maayo ang Ginoo. Of course, yes, dati mga putinan, hindi na siya yung exempted. Na yung mga panahon niya, pagkinahanglan, sampo, na kay hulang baka kagwarta, ano? May mga moment na kinahanglan ka, na hulang ka. Buti, buot pa sa buot, yung mo nalang putong kalimutan. No, nga, na pwede na siguro ito sikuan, kaya naku, alamang ito. Papahibalo po sa tao nga imong ikuanan para dili po siya manainin mo. Ha, sa manisay, balok-balok ni Sumanon, may inaanak ang pwede, ay, mga atugan, may undanan. So, inaanak mo kayong suundan. So, kailangan equal. No, sa nakasawal sa Ginoo, nakabalot sa pulong sa Ginoo, sa application po nato sa kalibutan, kailangan dili po ta mo contradict. Kung sa'y balaon sa kalibutan, musunod po ta. Okay. Praise God. If you want to overcome Satan, you must read the Bible, learn the Bible, meditate the Bible, and memorize the Bible. So, muna siya, ako anak, tagagabi, sirin, salamat ko sa Ginoo kay. So, the moment nga amo nag-exercise and so on, na-bless ko niya. Read,
gabi siya, Mama, gusto na kayo matulog, mag-pray na ako. Pray siya, hindi na siya matulog, gusto ko madili mag-pray. Yeah, sige, Lord, na naman, halang yung ako niya, balik-balik, gusto on. As long as from the voice, ay the mouth of an infant, na dako na kayo, sige, Ginoo. Halas, tuyo nila, yung sige, gusto yung tuyo, pero gusto yung buhay, ipusibipod kayo na. Gaya ko po niya, unicorn, anak na, bahala na kayo kung may gusto niya. Ang ganito tayo sa mga kagumano nila kampo, nalanduwa, na agay mga versikulo. Ipahanay na silang versikulo, ay na din matulog isokon. Ginatrain na mo sila, ginatrain na mo na sila kaimportante kayang pulong sa Diyos. No, importante kayang pulong sa Diyos. Okay, ang ikaapat na kayo na devote yourself boldly, tira sa pag-ampo. No, sa pag-ampo. Magahilit ang panahon sa pag-ampo mga isokon. Kaya naman, okay, sa Ephesians 6:18, sabihin mo kayo sa nan, the final piece of armor is prayer. Ang pinakapangsanggaw sa tanan nato, no? Tanan nato ang puning isanggaw sa demonyo, mga isanan ang pag-ampo, ragyan mo kayo sa nan. Ano man? No? Kaya ang pag-ampo, mga isanan. Okay. Sabi sa iyo ni Pablo sa Ephesians 6:18, mga isanan, Paul wants us to make sure through our battle with Satan, no? We are praying all the times in the spirit. Diba nag-pray man ta sa Ginoo? Ang atong kontra makaisunan, dili basta-basta, no? Principality. Diba ta assassinate, murder in an important person, importante ta nga person. So man ra siya makaisunan lang kinahanglan siya pulong sa kanang pag-ampo. Haniga ni permiti pag-ampo. Tanaya ni iso, kamo may sa makaisunan, gina-include mo ko permiti sa mong prayer ni pastor. Sa mong prayer life permiti, gina-include yun ang permiti ang inyong mga kinabuhi. Ang mga kinabuhi sa makaisunan na wala na natin nakita. No, gina-include na permiti. Kaya nga naman, importante na may kaisunan. Yun, dahil hindi lang tayo pray sa atong kagalingon, kundi likod sa uban. Okay, sa Mateo 26:41, on sa gingon din sa pulong sa Ginoo, watch and pray that you don't enter into temptation. The spirit indeed is willing, but the flesh is weak. No, kaya itong unod na kaisunan, weak yun ni. No? Depende lang yun sa gana, pero sa, anong importante mo dito ang ampo para watch, sa watch, pagmata o pag-ampo. Kaya nga naman, para dili kasulot ng tentasyon sa inyo. No? Kaya ang atong, kini atong flesh, weakness siya. Pero ang espiritu sa Ginoo, maghatag ato kadasig. No? Maghatag ato kadasig na kayo sa unan. So, una siya nga, importante na ito atong prayer life. No? Keep on praying sa itong mga kaisuunan. I-include ilang mga prayers. Sila sa inyong mga prayers. Prayer is not something we do in preparation for the battle. No? Ang pag-ampo, dili na lang sa inyong mga preparation na nakay gubat ng atuan. Kundi sa inyong mga pag-ampo, gubat na na sila. Amen. Ano mo na yung pag-ampo? Jesus, ikan isi ko. Grabe rin. Jesus, wala na siya. Wala. Inoon, kawalam na ang Ginoo. So, diya na sa mga pag-ampo, mga kaisunan, dili na siya parang prepare ka. Hala, nagbubat ako na hindi ko. Prepare ka. Sa pag-ampo na rin mo, battle na siya. Amen? Gubat na rin sa iyo pag-ampo. Gubat na rin. Suko na ka rin. Bakbak dito, bakbak dito. No? Sa gingon ni Samuel Chadwick. No, muna yung gingon nga, prayer is a battle. So, muna nga, binakpakay yun. Jesus, kanina-away, hindi mo muna puso sa kanina ni Kristo. No? Sa ngala ni Kristo Jesus. No? Salamat sa Ginoo. Not by our own might, but by the power of God. No, nga, we can do. No, we can do in the name of the Lord. I can do all things through Christ who gives me strength. So muna siya na pakpak niya sa Ginoo para makabalo ang Ginoo sa unsa ang imong batol karon dili botilya. Unsa ba gupan nimo karon nga giagian? Financial, family, pakinahanglan, wealth, pagsulay, makaisunan. Pagdamo og paghatag panahon dira sa piko sa imong
knees nila sa Ginoo. God has not left us alone in our battle to Satan. In Christ, we have the resurrected Savior who defeated the works of Satan's attack. Di ba katong kanta ito nga? Kanta ko na itong sa communion, kanta ko na ito ni itong mananaw, gawas nun. Ito na gawas nun? Gawas nun sa sala, gawas nun sa gawas nun sa sala. Ano sa ito siya? Balatian, no? Gawas nun ang kataanang makaisunan. So wala siyang makaisunan. We have Christ, the resurrected Savior. Kinsa wala na yung isang digan na may mahalap ng Satanas. Kinsa na si Kristo. Ang Diyos nga na banhaw. Hallelujah! Nabanaw ang Diyos! Talag mo na wala! No, kinsa yung isang digan? Ano ang may magkamahalok nga na matay isang digan? Kailapas akong isang digan na si Kristo. Amen ba? Praise God. Salamat sa Ginoo, no? Salamat sa Ginoo. Okay. Of course, nagkalain-lain ta. Okay, muli siya. Dapat unta, inaari ta perminti, no? Nga mula ka ta. Helmet of salvation. Kailangan full gear ta perminti. Sa magalaan, si Biskin pa, kung maaturo kasi mo, kuwa, maaturo kasi mo sa ginyan, maaturo kasi mo tabahuan. Kailangan full armor ni ta perminti. Kaya ang kaaway, gusto mo assassinate sa inyo ha. In a surprise attack. Pero kung pagbangaw niya, asa man siya ka-ego, na puro man ang protected man sa fermenti sa armor sa Ginoo. Balik man sa iya, kung kahira siya. Pero iwan ang tatao pag ibukatan ka sa protection, ibukatan, ikapuyan ka sa mga bulatan, how ego yung ka-fermenti, bukat man kayo ng taming ay, bukat kayo ng helmet ay, bukat kayo ng spandar, yun sa kuning mo sa Ginoo, okay. So mo, balik-balik naman ni Permente. Ego, you got permitting so on. No, ego, you got permitting so on. Sa atong application, mga kaisunan, ang ingon din, God has not left us alone in our battle. Nung atong buklo, mga kaisunan, sa matag-adlaw, wala tabiyai sa Ginoo. Amen ba? No? In Christ, we have a resurrecting Savior who defeated us the worst of Satan's attack. Mula nga kailangan ako ni tuhan ng sa tata, every breath we take, every move we make, we have God, we have Jesus Christ, we have the Holy Spirit who always remind us, take control on us. Diba ni ingon ko sa diba nakaingon ko sa una sa tong mga sermons nga dili nato ikalimot permanente sa gamot ang po tay acknowledge nato permanente ang pagpanguang sa wala ang espiritu o ang dugong ni Kristo ito ikutang yun na permanente sa atong mga prayer sa atong dawitan ang po makaisuan is unan no usan lang sa atong panangga in him diha aniya in him we have a newfound identity. Unsa man ni, that cannot be shaken. Kung nakaila ka kinsa tong hari nga naglingkod sa trono sa Ginoo, no, naila ka kinsa ka, anak ka sa Ginoo, nga dapat dili na yung ka matarog. In Him, we have peace of spiritual armor. We need to overcome Satan's activity in our lives. Buntogon yun siya. Dili siya pwede the kana tagu-taguan kung dili kailangan siya o buntogon. Okay. Para sa atong conclusion na kaigsuunan, sa Psalm 51:1-13, ang saking ko na sa kuna si Ginoo Adre, O Diyos, kaloin taon ako. Okay. Of course, hindi mo na perfect, mapakyas man sa kaigsuunan. Pero ang saking ko din ni David na kaigsuunan, kaloin ako tungod sa gugma mo, may pagluwan. Hindi na sa kanta ganun, Salamat, O Diyos, sa gugma mo, huwag kinutuban, ikaw lamang. Wow! Praise God! Grabe mo pa sa Ginoo, pabisa dilig ang ayan. No, pero gigumayan ko sa Ginoo, pabisa na pakyas ko. Gigumayan ko sa Ginoo, pabisa dilig ko pain ko sa Ginoo, pero gigumayan ko sa Ginoo, ipasailog yapon ko sa Ginoo. Biskin ang asala ko, ipasailog yapon ko sa Ginoo. Inaani si David, yung isa na iyan ang batian. O Diyos, kayo yung tala ko, tungod sa kugma mo, walay paglugbad. Papasa ako mga sala, tungod sa dako mong kaluoy. The mercy of God
maka class ni anak mo kay sangkaluoy ang dugo ni Kristo. No? Hugasi ako tatanong kung pagkadautan sa pinaka-importante na nga the moment na napakyas na iksuon mo dugo sa si Ginoo. Mupiko ka sa tong kagalingon dira sa Ginoo, no? Ito giya na to ato ibatbat sa Ginoo sa tuwa kalapasan diha kanya. Praise God. Sa next point, attack will whatever ano man yung usahay, nagbalik-balik man. No, sa uray natin, sa mga ito, mura yung ako yung experience. Mara man nagbalik-balik man siya. Ano ko lang? Mara nagbalik-balik din siya. Tungod kay na ay part sa imo ang kinabuhi nga, wala di mo totally na surrender sa Ginoo. Napakay disipigan ba nga? Wala yung totally tanan, gihagasan ni mo, i-off, iakay ni mo sa Ginoo ang tanan. To God and conform to His truth. This may be your sinful habit. Naman, pwede na lang sa ikaw ang Diyos na nakabalo ni mo, makaisuunan. Kina ay area sa imong kinabuhin na you haven't put under God's control. Ikaw pag-ihapon ang nag-control sa imong kinabuhin, dili ang Diyos. Wala ni mo tubuti nga ang Diyos ang take control sa imo. Praise God. Hallelujah. So, wala siya makaisuunan niya. Dili yun important, dili yun pwede mahimong makaisuunan niya na wala yun ta permintin, no? Dili ta tune in permintin nila sa kabuon sa Ginoo, no? Lahi ka lang na ilad kaysa nangilad, di ba? Asa nga ka, nangilad ka o nangilad ka? Nailad ka, kasara, no? Kasara, pero nagpailad ka, lahi na po na, no? Nagpailad ka, lahi na po na isuun, no? Di gusto ang Ginoo nga, na ay something pa sa imo nga mahimong barrier dinha sa panalangin nga giandam sa Ginoo sa imo. Imo i-declare sa imong self, Lord, dili ko ko mabuhi kung wala ka. No, sama sa kanta na kanimo lang. No, kanang kanta kanimo lang. No? Nice ya sa tanan na siya. Dili ko mabuhi Ginoo kung wala ka, no? Magkabuliya ang akong kinabuhi. No, lahi ka yung kanyang lahi ka yung kinabuhi makaiso nang wala Ginoo sa imong isa ka adlaw ba nga di ka kadawat sa Ginoo so nang wala yun lang imong imensya ng Ginoo lahi ka pero kung permitin na lang yung ginabalik balik ang kaiso na naanaw ka kay panahon sa Ginoo magbalik balik ka yat lang imong kinabuhi pero salamat sa Ginoo sa yung gugman yung wala yung tatlubad kita na kaiso na na kinahanglan yung tap permitin o presensya sa Ginoo. Amen ba? Amen. So, dili lang kagalingon nato. Although we have the word of God, but the application on it ang pinaka-importante. Maka-declare ka kasi inyong self na dili ka mabuhi kung wala ang Ginoo. Maka-istuya ka ka heartily anak sa Ginoo or puso lang ka sa atong mga mukhang tata. Okay. Unsay gingon na sa pulong sa Ginoo sa kanakanta. So, let us stand mga kaisuunan. Hallelujah. Praise God. Sama sa kanta nga giingon, dili ko mabuhi Ginoo kun wala ka kanako. Ang imong kinabuhi magkaguliyang kung malayo ka kanimo. So inara ba imong declaration sa Ginoo every day? Nga Lord, kung dili ko ma-tune in sa imo ang kaguliyang bukod kay ang akong adlaw. And that is what God want us to be. Na nga Lord, gusto ko direct from him to say, Papa, no, Father, gusto ko tune in ko diha permintin kanya. Praise God. So, manindong tama mga kaisuunan. Hallelujah, Lord God. Hallelujah, Jesus. Praise God. Hallelujah. As we sing this song, dili ko mabuhi kung wala ka. Dili kanina lang. So, apart from God, we can't do nothing. Not by our own might. Hindi lang sa itong pagalingon ng itong mga pagpanikamot kundi na kinahanglan sa pulong. Na kinahanglan sa Diyos in so on. Our fight is not ours. Your battle is not alone, you alone. But our battle is with God. Ang atong pakibuklo o ban sa Ginoo. O ang gusto sa Ginoo, na ating pagyan ang tanan ato diha kaniya. Naman tayo makabalakan karoon, naman tayo makapakyasan, naman tayo kapulangon, naman tayo magpaginahanglan. But the word of God remind us once again, na mo tune in, mo establish the relationship niya kaniya. Na mailahan tayo mo siya dugan, dugan, usa siya sa inyong pinabuhi. Lord God, no, madilinig pwede Lord God, na wala ka sa inyong pinabuhi.
ganda niya. Aminaw ang ilaw ka nito sa mga. Baka kundi na aking naurito, malayo ako kanito. Oh,